Wala bay. Pwede may istorya si Marlon bay? Ay, wala ra ba diri? Uy, pawira ang sleeping ang tuhanay. Paingon na itong binipig ay. O lagi, ikaw. Paingon mo ba ba? Ayuwa bay? Power ka. Yung balik ka dito sa katong largest truck stop. Gay. Murag dool naman kita ako. Murag dool naman ka sa Alexandria. Dagan ako. Nagdagan na ka? Naman ka sa rest area dia. Okay, silbato. Asa man kaagi? Di magud. Pero sa 35. Di magud ko suito diri bay kay inyo maning teritoryo diri. Ha? Dili man ko suito lagi diri. Inyo maning teritoryo. Gay, di mo ko permi kaagi dire. Diri bihata nagkita sa ako na katong minumuni nga kuan, katong rest area, katong Talagsar kay kumagi dire. Dito ko kaagi permi sa Takuta. pero power man kay nang imong pag-agihan bay kay kinahanglan makag-escort. Agay! Kay kung sa politika pa kanang escort mga VIP man na. VIP lang. Nung siyempre, kaya alam mga Bisaya, pagkabot ng Virginia, doon ka mag-sport. VIP yung taga-Cagayan de Oro. Oo, Bisaya ra yun. Lima nga na doon ka escort nga. Mga Amerikano, yung escort. Wadaan naman ka sa, ang puto, agad-agad. Pundo mga na sa soft center. Wala na gani hara to. Moagi ko Walmart ron Pergos Falls kuan pa 116 km. Ano wagi mo ka Walmart? Palit ko litson manok, wa na koy pagkaon. Agay! Ika unom na na adlaw ron. Uy, paulit! Kung sa mga nabahanap mo nagbiyahe, paulit dito ba eh? Mao gani nga ingon ko nga ipadala na lang ko Winnipeg kay dito ko ganahan mag-reset kay terminal. Di ko ganahan diri sa Amerika. Mauwaw man ko bay, mauwawon ba ako. Ang mulay uwa-uwa ng tracking ba eh? Naay naguna na ako 14. 40. Hapit na, divide to. Kusog man kay kamudagan mo 109. Gapon nga lagit ang gagapon na maka sa Michigan gapon. Kusog kay nang imong truck ko, makita ako 115, 119. Ako 100 ra. Kami bisag usa og duot na yung gasolinador 100 ra gyud. Ako og naapa ko'y oras na bilin ng tana, ipalahos tana ni sa Calgary. Kung wala na ko'y oras. Kung pakakatong Calgary no? Wala pa lagi. Di ko ganahan na. Di ko ganahan. Ay, makataot na sumabay? Di ko ganahan magtanaw ra bay. Gusto na ko hikapon gyud. Gulat ako, kapit ang tagpo. Sugat-sugat. Kapit na yun o. Kapit na, wala lang ako na eh, kilometer ba eh. Walay makita na ako sa 360. Naapaka dito sa rest area. Nahang. Okay, wala na kapit, nakahang na kimuha eh. O lagi nang maawayan lagi ko ni misis lagi kay ngano ko nung wala na ko magdagan. Agay. Ako siya giingnan niya. Pangutano na to ni si Marco eh. Si Marco ay nagdibil-dibil ani. Agay. Ako'y makulatahan sa mga asawa na bay. Oo, kay ayun man ako niya si Marco ka dibil-dibil ani. Madaro. Ana. Ikaw na bay. Ikaw na bay. Ikaw na bay. Ikaw la. Pumiro ni Steve. Power ka. Okay no. Balik na ko sa to. Hinay niya akong truck.
Agkay. Power ka. Kita lagi tadi bay, kalau sana bay, wag agad. Oo, lagi ning kuan tracker lagi.